Sayo, nagkinang kagkatabang aron pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kagkahayag na mo'y mulamdag si mong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. May adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Eileen Bathan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nini akong suwat suliran. Ako si Herbert, 31 anyos, taga Talisay City, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa estado sa Kaminyo o namo sa akong asawa. Ano ninyong hisabtan, ingon nini ang mga panghitabo. Unsa? Naay nahitabo ninyo ni Isa? O bay, Lipaya day ka ni Isa, no? Ibog na pagkito nimo. pero dito na to kutubay eh. One night stand na to. Ayo! Kinsa baron? Kadit lang! Isa? Herbert! Ngano niya baka? Herbert, kinahanglang pagaslan ko ni mo kay maptus ko. Siya? Ha? Makigminyo ka ni Isa bisan wa kay gusto niya? O bay? Nagbunga manggod ang among gibuhat ni Isa. Ug di siya kumusugot nga magdako ang akong anak nga uy amahan. Mao nga ako lagi na tubangon kini akong responsibilidad nila. Isa, musa kay na kog barko sunod buwan. Unya, kami sa atong anak. Ay kabala ka. Mahatag yapon ko og sustento ninyo. Herbert, salamat kay ha. Dagko kay kagipadana mo ron nga kwarta. Para na ninyo sa atong anak. Bayri ang angin mo bayaran ha? Para sa imong check-up? O puna pa nako sunod sa imong bangko na nako ipada para sa panganak nimo. O gusto nako nga na ako diha inig panganak nimo. Mao nga i-update ko, ha? O sige, Herbert. Salamat kay makauli day ko inig panganak ni Isa. Excited na kay ko nga magkakita sa akong anak. Oh. Hello, bay? Bay, congrats! Nanganak na rin si Isa! Unsa? Ngano nga makamagpaybaw nga usa ka semana na di ka nga nanganak? Sumsilapot ni mo eh, di man ni mo anak. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Human ko mahibaw sa tinuod nga
dili giday ako ang tinuod nga amahan sa gimabdos ni Isa. Mipauli dayon ko og gipaninglan ako siya sa mga gasto nako. Og unya, Wa na, oy. Nagamit na nako para sa bata. baga adi mo gnaw no? Gigamit nimo ang akong kwarta sa bata nga dili akong anak? Obligasyon man na nimo kay bana man ta ka. Unsa? Nanon niya, unsa may plano ni mo, nak? Mo file kog annulment ma. Og ako sa paninglan sa kwarta. Herbert. Sige, oy. Hinahinayan ta kag bayad. Anya, okay na? Dili pa. Kay bisan pagbubayad ka, ikihag yapon ti ka. Misaad ko nga mobayad ko sa kong utang nimo. Pwes di na ka makakihan ako. Mo ba? Unya, ang imong damage di rin ako. Ang imong papangilad ako. Walang? Ha? Oh, kun mauna. Ay, sige, kiha lang. Kay kun buhaton na nimo, dili ko mo pirma sa annulment paper. Unsa? Pwerte gid hinon na akong mahaya nga nagpakasal ko sa babae nga dili nako mahal. Naahat ko og pakasal tungod kay mabdos lagi. Pero di pa giday akong anak. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Nagpakasal ko ni Isa tungod kay gipatuo ko niya nga ako mo'y amahan sa iyang gimabdos. Pero nahibaw-an ako nga bakak ra di ay ang tanan. Bukat ba na nga ground for annulment? Ikaduhang pangutana. Nagpadako niya og kwarta para sa iyang pagpanganak. Pero ako siyang gipaningil human na ako mahibaw nga dili ako mo'y amahan sa bata. Bisaad siya nga mobayad siya. Ug bisan pa og makabayad siya, pwede ba gihapon ako siya nga ikihaana? Ikatulong pangutana. Unsa nga kaso ang akong ipasa kaniya tungod ining iyang gibuhat nga pagpangilad nako? Ikaupat og katapusan. Gibaharan ko ni Isa nga kumukiha ko niya dili siya mo pirma sa annulment. Kinahanglan ba gid ay nga naipirma sa matag usa namo para maaprubahan ang annulment? Ug unsa man ang bugat nga ground for annulment? Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Herbert. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako karong adlaw ay ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto, legal, personal, mga pangutana kabahin sa atuang kapikas, karelasyon, kaminyoon, no, ato ang pagpuyo, ang ato ang relasyon sa ato ang anak, or ang atong relasyon sa ato ang mga ginikanan, mga kabtangan ug unsa pa ng mga dokumento din ha nga nagkinahanglan nga mahatagan og explanation or kaalam sa balaod. Attorney Elaine to the rescue, guys. Og mga medical, of course, nga mga pangutana, Dr. Rene Obra ang mutubag ana. So kaming duha gihapon, guys, ha. Og muna ay na mo pagdugay ipadana ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man ang ato ang mga sukintig paminaw, hinaot unta nga karong adlaw ning matata nga mapasalamaton, wa ta nag-alboruto, wa ta gisapot dayon maski pang atong bana tapulan, naghigda, wa man lang mutabag init og tubig para pangapi man lang, among nag-una man untag mata, ni diretso man dito sa manok, nagtungits dayon ay sagdi lang, bangon lang din ha, no? Life is still beautiful. The fact nga gipukaw ta ni Lord,
dapat ang atoon ng gisulti, thank you Lord. Laban ta today, di ba? Pana gyud ni kasikas gyud ta. Always take a positive outlook aning ato ang kinabuhi. Smile, laugh, kay ang kaning muscles nato mas gamay kinahanglan para mo smile kaysa magmugtok. No, unya mangulubuta mabati gyud tagnaong ana hala. Dili pwede. Muna ako, bahalag na problema, smile. Bahalag na problema, pagwapa. Bahalag na problema, rampa. Ana lang di magmugot ay mugawas ta. Samot na dito magmukmok, bawal mokmok guys ha. Thank you, Day, and greetings sa tanan mga likers ug followers nako sa Elaine Tantengco Bathan na Facebook account nako o ga ako ang page nga The Law and Me by Attorney Elaine Bathan. Letter sender nato tawagon nato sa pangalan nga si Herbert, 31 years old. Oy, taga Talisay City. Mayor Samsam Gulyas, kumusta mun tanan din ha? Ang tibuok niyang konseho ug tanang opisyalis din ha sa City of Talisay, Cebu. Naani siya'y asawa unya murag mo ni iyahang gusto hatagan o kanang pagtagad o pagtubag kay nagninyo man ni sila kay namabdos man to si Iza, no? Unya tungod kay ganahan siya nga mo provide para sa iyahang pamilya sakay siya barko, no? Kay sabot man sila nga mohatag yapon siyang sustento unya naghatag unya dako-dako pud ha og mga giingon siya dako gani kuno gihatag nga sustento din ha unya mga bayranan unya karon kay nahibaw-an man na niya nga dili di ay siya ang amahan atong iyahang gisabak ni Isa. Hay patay. Nya nagminyo na raba sila. Hay, away ng pagbasol. Herbert. So unang pangutana, nagpakasal ko ni Isa tungod kay gipatuo ko niya nga ako maoy amahan sa iyahang gimabdos pero nahibaw-an ako nga bakak ra di ay ni ang tanan. Bugat ba nga ground for annulment? Yes, no? Pwede gyud kay kanang fraud man na giilad ka. So dili gyud to free ang imuhang consent o imuhang paghatag sa imuhang kay ning man ka tungod kay gipatuo man kang anak ninyo, no? Karon kay di man no ta dili no. Di ba? So pwede gid siya nga mahimo pong grounds for annulment on the ground nagiilad ka wa po na consummate ang kasal. Ikaduhang pangutana, nagpadala ko niya og kwarta para sa iyang pagpanganak pero ako siyang ipaningil human na ko mahibaw nga dili ako'y maoy amahan sa bata. Ni saad siya nga mobayad siya og bisan pa og makabayad siya pwede ba gapon nako siyang ikiha ana? Yes, pwede gid mo siyang ikiha kay nangilad man siya nimo. Kanang panlimbong niya nga ikaw ang amahan napugos unuon kag pagpakasal niya nakatamla noon kag forever nga di man gyud unta to kinahanglanon, no? So pwede gyud nimo siyang makiha kay ang akto sa pagpangilad lahi man sa akto nga kinahanglan niya iuli ang kwarta pinaagi sa pagbayad nimo ug paghatag pud og danyo sa imuhang kahasol. Lahi man na criminal aspect ang pagpangilad, ang pag-uli sa bayad kasong sibil na. So pwede nimo siyang ikiha. Ikatulong pangutana, unsa nga kaso ang akong ipasaka niya tungod aning iyang gibuhat nga pagpangilad nako? I think fraud man gihapon na estafa man tingali gihapon ni, no? Kay pagpangilad man other forms of deceit siguro ba kay ang kana man kung pagpangilad ba kaning estafa moingon man gud siya nga kung wa ka mo pasalig or wa ka nagsalig nga nisulti siya tinuod or wa ka mo kung di tungod nga nituo ka sa iyahang representasyon ug gisulti nimo di unta kung estafa giniha di unta ka mo hatag sa kwarta or mo issue cheque pero na may other forms of fraud, no? Nga inana nga kung nga nagrepresent ka nga qualified ka, expert ka, kanang graduate ka ani unya ila dayto tanan nimong mga diploma. Pareho ra pod na ingon ana nga nagpakasal ka kay nagtuo ka nga ikaw ang amahan sa iyang gisabak nga bata. Nya naghatag kag kwarta tungod kay abi nimo, obligado ka nga muhatag og suporta. So pwede nang makiha nimong ingon ana. So I think that's fraud, no? Other forms of deceit. Ikatong kriminal na guys, ha? Ikaupat o katapusang pangutana, gibaharan ko ni Iza na kung mukiha ko niya, dili siya mo pirma sa annulment. Uy, kahawad bayhana, kinahanglan bagyo di ay nga naay siya'y pirma. Sa matag-usa, naabay pirma matag-usa kuno nila para maaprubahan ang annulment. Ug unsa man ang bugat nga grounds for annulment. So una, dili gyud kinahanglan sa iyahang pirma kay ang tinud-anay lang, dili gyud na mag-grant ang annulment kung nagsabot-sabot lang mo sa imong asawa, no? Imong kanhing asawa na magpa-annul mo.
kay dili man na pwede, no, nga sabot-sabot lang, no, so dili man na, kay collusion may tawag, ana, guys, unya, di man pwede, kay di man musugot ang balaod or ang korte, ana, nga nagsabot-sabot mo, so wag yun siya'y pirmahanan, ayaw gyud og problema, kay kung ganahan ka mo kiha, halalahos, kiha dito, why problema, kay wa siya'y angay pirmahan, no, iyang pirmahan dapat ang cheque para bayad sa imong mga nagasto para mauli na niya, no, so ayaw kagool, ana, dili mo kinahanglan mo pirma. Grounds for annulment class. Ang class naman, guys, kanilaging maestra, naunsa na ba de? Guys, ang kaning annulment, Article 36 ra gid unta ni of the Family Code, Article 35 also of the Family Code. Ang kaning Article 36 is kung balido ang tanan nga mga requirements, kompleto, dili depektuso ang pagminyo or ang pagkasal. Article 36 gid ta or kanang gitawag nato nga psychological incapacity. Pero kung depektuso sama sa kani ang consent dili para nako no consent dili na gid ni freely given ang kaning sa imong kay kanang napugos man ka no nailad man ka so appeal na siya kana pong mga kuwag requirements, walay marriage license, or dili pa 18 years old, walay parents' consent, muna, grounds po na siya. Those are other grounds nato for annulment, no? Dili na ingon nga, way kagawsanan imuhang kahimtang, Herbert, ha? Naagyod, no? Pwede ra gyud kang makagawas, ana, pinaagi sa pagpaanal, no? Do not get tied up anang imuhang relasyon nga, dili na deserving si isa nimo, kabuutan nimo, nya kuman nangilad siya. May pagnihangyo sa angkona niya, nagrelasyon mo, kaya na may uban din ha, nga, nagkauyab niya kahuman, giangkon gyud pod no, nangamahan gyud pod ang lalaki sa iyahang anak, maski dili siya ang papa. Kada kag instances ana, and I think ikaw, og nahigugma gyud kang isa niya, nakibaw ka nga dili siya ang, niya, I think dawato nimo, kana nga naguna ang bata before nakamo ha. Hay, may tag maanal na ka dong, kay para makakita kasi muhang forever, kayo na si isa. Mga sukintig paminaw, hinawat untangan namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathanog. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.